Ikaw mga kaigsunan, atong sigutan ang gitawag ng Holy Water. Nagingon ang kasulatan sa John 4:13 nga si Jesus mitubag, ang muinom ni ining tubiga uhaon usab pag-usab, apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayud uhaon, kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga muhatag og buhing tubig og kinabuhing walay katapusan. Mga tambag sa Diyos nga mo'y makapaluwas kaniya gikan sa silo nga kuan maluwas ni siya kung muinom siya sa tubig nga gikan sa tuburan sa kinabuhi nga gikan sa Diyos, maluwas gid siya, no? Nga kay ang tubig mangud ang maayong balita sama sa tubig. Kay kaning giingon din sa kasulatan sa panultihon. Panultihon 25:25, nagingon din ni ang pagpamati sa maayong balita nga wala nimo paabuta sama sa pag-inom og bugnaw tubig kung uhawon ka. Busa ang atong kaway, atong palanggaon, kung sila giwo paimnon nato, kung sila gigutom pakanon nato, mga pagkaon sa kinabuhi na mao ang pulong sa Diyos o ang tubig sa kinabuhi na mao ang mga tambag sa Diyos, no? Aron sila mabusog o mawala na ilang kauhaw, no? Mga nagunagun nga mga espirituhanong tubig, Holy Water, dili ni ingon nga material nga tubig kung dili espiritual nga tubig. Holy Water, kakabantay ka sa salida nga kung sa salida makin kargado mo ng material nga mga butang sa usa ka pelikula, di ba ang dautan o ang wakwak sa bligan o sumbi sa bligan o Holy Water mapildi. Kana siya symbolize na siya gikuan na siya ba? Ang matuod nga kahulugan yun na kung sa atong realidad dili na yung material na tubig kung dili spiritual na tubig nga tambag ba, tambagan nimo ang dautan na mahimo siyang matarong mo mga tambag ba, Holy Water, Holy Advice from the Lord. Wala na iyang pagadautan kung imo na siyang maymayan, patlungon, tudluan. Mo na yung Holy Water. Dili ng Holy Water nga tubig nga imo siyang bubuan aron maulian dya. Dili. Dili tabagan nimo nga gikan sa pulong sa Diyos. Holy Water. Muna siya. Nga dili na yung material nga butang kung dili spiritual nga butang. Kay ingon mo gud dinhi ang kasulatan sa pinadayag. Pinadayag 22:17. Kinahanglan mo gud dinhi ipainom sa tanan, no? Aron nga maghari ang Diyos sa tagsa-tagsa kung ato. Ingon dinhi 22:17 pinadayag. Ang espiritu ug ang pangasaunon ningon dali nga rin. Dali nga ri, ug ang tanang makadungog paing na usab dali nga ri. Duol ka mong giuhaw ug kadtong may gusto, inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag ug kinabuhi. Wala na siya. Nga mga tambag sa Ginoo, nga gikan sa iyang mga pulong nga maong mga tubig sa kinabuhi, makahatag ng kaluwasan. Usa paminawa, imna ang tubig na naghahatag kanyang kinabuhi. Sa punpun, ihatag yun ang kinabuhin dayon niyo.
kung kita makainom nini, i-absorb dili ni inom nimo, igura nimo, imulmog, isis siya po, mulmog, iluwa, i-absorb nimo, imnon wa, imnon wa, itulon yun, itulon, i-absorb yun, tupig na inyong pag-aignon. Nga nang ikinabuhi nimo ang mga gitambag diya ka nimo, i-absorb, ikinabuhi nimo ang mga gitambag nga gikan sa Diyos. Ngayon din eh, balikon ko ang kasulatan. Kung sa iyong nadungog, isulti po ninyo sa uban. Aron dili lang kamo para po ng uban. Okay. Ang kaaway, kung siya giuhaw, paim na. Kung siya gigutom, pakant na. Mga pagkaon ng espirituhanon o mga tubig ng espirituhanon, mga tambag ba? Kung aron siya magmabuhi nga naa ang Diyos. Kaya ang espiritu o ang pangasaunon ngayon, dali nga rin. O ang tanan nagkadungog pa inad o sa dali nga rin. Dool ka mong giuhaw o katong may gusto inom sa walay bayad nga tubig nga naghahatag o kinabuhi. Amen.